Sumutong pag-abot na ako sa balay, hanaagid na si mama. Nakulbaan kay ko. Akong gibuhat, nidool ko ni mama ug ni Bless. Nangutanan ni si mama kung mapabay pagkahuman sa akong klase. Pero wala pa akong nakatubag ana, nisumpay din siya nga nianhi daw siya kay manguli daw mi. Kay naa ko no ko'y schedule sa pag-take og entrance exam kay gipalista na ko niya sa kurso nga nursing. Kay para ko no makapas ko sa sunod semester. Mao na jud niya akong gikabalak-an ba nga sila na yun ang nagbuot sa tanan. Lami kay isyagit ana pero naghilom-hilom lang ko. Niingon din si mama nga magkaon sa daw ko. Unya kay bisag busog ko, nikaon gihapon ko. Kay masakpan jud ko ani. Paghuman ako kaon, nisulod na din ko sa kwarto ug nakatulog na lang ko sigig huna-huna. Sumutong pagkaugma jud ana, niuli jud mi. Absent na pod ko. While gibiyahe mi kay mingaw kay akong paminaw yun. Lami kay tanaw sa akong phone pero dili ko katanaw kay gatapad ming mama. Pagabot sa balay kinagpahuway kadyot before mag-exam. Ug nakahigayon ko nga makabasa sa mga message ni Anton. Nangay siya sorry sa kuha kay wala siya nitingog kay nahiubos daw siya pero love gihapon ko niya. Nabalaka na sab siya kay wala na sad ko na reply. Ug naapo daw siya sa gawa sa moskwilahan kay magdungan daw unta mig lunch pero wala daw ko niya nakitaan. Ug well nagbasa ko siyang daghan kay nga message, nikalit na siya panawag. Ug paspas pud kay ko nga naka-cancel sa tawag. Nangutana din na siya kung anong i-cancel daw. Gireplyan po na ko siya dayon nga unya na mo tawag kay naa si mama. Wala pa ko ningon ani nga niuli ko kay daghan na sad kay ni siya pangutana ba. Daghan pa siya gi-message sa kuha pero wala na ko nakareply. Pag human akong take og exam, abin ako makabalik ko dayon ilahang kaante. Pero ningon si mama nga inigugma na lang daw ko mular ka. Nitando rapod ko og walay tingog-tingog kay dili yud sa jud ko mosupak. Og before ko natulog ana, ako na sang gibasa ang mga message ni Anton. Hadaghan kayo. Nagka-textanay pa may kadyot ana. Og daghan na sab siyang pangutana. Pero ako siyang giingnan nga okay ra ko Anton. Pahuway na diha kay matulog na sab ko. I love you. First time na ako nga I love you sa iya ha. Para mahilom na sa dang iyang gipati. Ug ang tinuod pod kay nahigugma na gyud ko sa iya ha. At ayan pagkaugma na kay sayo ko gihatod sa terminal kay mabalik na ko. Pagabot na ko silang ka-auntie kay perting mingawa sa akong gibati. Nikalitra ko gihilak. Perting yung hilak na ko nga gabakho na gud ko. Naluya kay ko. Wala na ko'y plano miskwela ato kay abin ako madala paghangyo magpadayon ko sa kong kurso karon. Pero dili nagyudi ay. Gato ko pwede pa pero dili nagyud. Pero knowing my family, di gina sila magistorya og dili tinudon. Nakahangyo man tuod ko sa kong mama pero tama na ra diri. Gihilak na lang yun na ako tanan. Walay makadungog na ako kay walay laing tao sa balay. O hantod sa nakatulog na lang jud ko hinilak ato ba. Nakamata ko ana kay hapon-hapon na
ug wa gyapon ko ganahe mo lihok. Kay higda-higda ra gyapon ko. Aya pa na ako gitanaw akong phone o gibasa ang mga message ni Anton kay daghan na kaayo apil pod mga tawag nga wala na ako natubag. Ako din ang gireplyan si Anton ug paspas pod kay siya nga nakatawag. Ako na lang pong gitubag. Nangutana siya kung asa daw ko. Mianhi pa jud daw kuno siya sa balay pero wala kuno'y tawo. Nakalak ang portahan. Ako pa siyang giingnan nga nara ko diri sa balay pero perte na akong tuluga. Wala ko nakabantay. Wala ra pud mi nagdugay tawagay kay basin mo kalito gabot si ante. Pero pagkaugmaan na klase na sab og ni eskwela na ko. Ug sure jud kay ko nga atngan jud ko ni Anton ani karon ba. Ug wala jud ko masayok. Nagyod siya dito sa unahan o gasandig-sandig sa sakyanan. May gani kay wala siya na nigarilyo karon. Nagistorya mi ana ug nangumusta siya sa kuha. Ingon din siya sa kuha nga luya kuno kay ko lang taon. Ug klaro kuno kaayo akong mata nga gahilak ko. Pero ako siyang giingnan nga wala lang ko nakatarog tulog. Nagtanaw na siya sa kuha o sigurado kung wala siya mituos sa kuha. Sa ako siyang giingnan, nga ilaag ko be. Dako jud kina siya gismile ba. Kay first time na ako, nga ako maoy nang-invite sa yaha nga manglaag ni. Nangutana pa na siya kung asa daw na ako gusto mulaag. Pero ako siyang giingnan, bahala na siya kung aha ko niya dapit dalhon. Murag yung nagnalisang si Anton nga murag di siya katuo ba. Ug dito kay gidala ko niya sa usa ka beach resort. Naghigda-higda lang mi dito. Bitaw, nagbuhat jud mig mga milagro dito. Nagpuli-puli mig lihok. Bisag unsa na lang nga porma nga mong gibuhat hantod sa gipang kapoy minduha. Ug mao na jud ni nga naghigda-higda na lang mi ani. Ug ani nga time nagkaistoryahan na na gyud mi ni Anton about atong adlaw nga nasakpan ko. Ug sa tanang gipang istorya ni Uncle nga na siya'y anak, nadaghan ki siyag mga bae, ug nag-adik-adik siya. Wala pa din na nitingog si Anton. Kunya ako ani, kay galikay ra ba jud ko nga magisgot ani kay basin dili ko kadawat kung unsay madungog nako gikan sa yaha. Pero karon, once and for all lang, gusto na ko nga makabalo. Gusto na ko nga maistoryahan na mo ni. Ug taod-taod na, nagsugod nag-istorya si Anton. Sumato niingon si Anton nga tinuod kuno daw ang istorya ni Uncle. Ingon siya atong college pa siya kay nako na siya yung mga bae na siya uyab. Ug tungod kay batanon pa daw, nagsulay-sulay po daw siya sigarilyo o gamay. Pero wala daw siya anak. Iingon siya nga dili daw ko niya dalon sa balay kung naa na daw siya liwat. Ug ang iyahang dugay na daw niyang giundangan sukad atong nakita daw ko niya. Kay daghan daw kuno kausaban katong nakitaan ko niya. Ug usad ako sa rason kung anong naningkamot siya nga mausab ang iyahang kinabuhi. Kapag human niya college kay nag-abroad din siya. Kay gusto niya nga
bag-uhon ng iyahang kinabuhi. O gusto ko nun niya nga na siya'y mapakita nga tarong na daw kuno siya. O sobra daw siyang nalipay kay gitugot to daw kuno sa panahon nga makit-an ko niya didto sa van. Timing kuno kaayo ang tanan nga okay na kuno siya. Nga na kuno siya'y mapakita sa kuang pamilya. Kay kabalo siya nga daghan kaayo ug dako kaayo ang mga pangandoy sa kong pamilya para sa kuha. Pero wala jud daw kuno siya'y anak. Ug kato daw nakabalo siya nga gipablatter siya. Kay nahadlok daw siya. Pero dili tungod kay nahadlok siya nga mapriso siya. Pero nahadlok siya para daw sa kuha. Kung basin kuno giunsan ako. Pero ako siyang giingnan niya, giistoryahan raman ko o gikasabag ayo. O daghan po nag-istorya si Anton sa kuha about siyahang past. About siyang kinabuhi. Ug ako, hinaminaw lang siya ha. Ug hanto nangutan na siya sa kuha kung ano liging naghubag ako ang mata. Ano ko nung naghila ko. Pero ako siyang giingnan, nga everything is okay ra. Di siya angay mabalaka. Ulaya po na ako siya giingnan nga last semester na ninako dari. Nga muuli na ko sa mua. Paguman ato kay okay rami ni Anton. Hanilabay mga adlaw. Hapit na mo human ang klase. Unya si Bads kay nagsigi gihapog invite sa kuha nga mag-bar-bar lagi mi. Sa motong ni kuyog ko niya. Musulay pud ko tawon aning mag-bar-bar oy. Ug sexy pa jud kaayo ang iyang ipasuot sa kuha. All black ka medyo backless. May gani na lang kay gitugtan pud ko ni ante. Kay si Bads mismo ang niadto sa balay para mananghid. Kay lagi daw, naa daw kunuhay birthday. Sa matong nisugot pod si ante kay kailaman pod siya ni Bads. Sa matong paabot mo sa bar, as if gud tawon ko nga murag kabalo ba. Pero dili di ay. May ilhan dyan ako si Bads nga anadjod kaayo dito. Ingon pa siya nga unya na daw may muhunat. Saktong inom-inom lang sa daw may karon. Pero akong ginan si Bads nga di ko magpalabi kay basin magbarag-barag na unya ako sa tunga. Pag taod-taod ana, kay medyo gikiwahan ako. Kay na may mga kailangan na abot si Bads. Mga laki ra ba. Pero nagpadayon lang ko ato nga gi-enjoy na ko ang ako ang pag-barbar. Inom-inom ginagmay. Huwag taod-taod ana, namira na silang Bads kay manayaw na ligi. Niya ako, go rapod ko. Nanamis to nga ito nga ani nga nagsayaw-sayaw ayo. Nag-enjoy ko. Nalipay ko sa kong pag-barbar. Pero, naman ay ni kalit og hawid sa kuha. Ni hawid jod sa kong hawak. Unya, nagbarag-barag na raba ko ani. Ako adyo din nang gihapak ang kamot. Pero wala man gihapon ni buhi. Nga pagtanaw na ako, nakuratan ko. Naaman hinuon si Anton. Ug didto kaiyahan akong giguyod, padulong sa muang gilingkuran. Maayo daw kuno kay ko kay perti na kong sayaw-sayaw. Unya siya kay perti daw niyang tawag ug message sa kuha, pero dili daw ko mutubag. Nangayo na lang kog sorry sa yaha. Suko-suko pa na siya kay lagi na ay sayaw-sayaw ug na ako noy mga laki nga kuyog kuno. Ug daghan jud nang giyaw-yaw si Anton ba. Hantod sa naglagot na jud ko unya nakainom ra ba ko. O siyang giingnan nga lisod pod ug sa imuhar ako magkiat-kiat permi. Basin madiretso ko ka ante aning lakawa. Mahimo jud ang uncle plus auntie ba. Unya ni katawa ko. Nya si Anton wala na nakatubag.
Kaya nidool na po na silang buds sa mua. Sa moto, ang nagpadayon jud ang ako ang pagbarbar. Kanya si Anton kay misabay na po namo. Nagtagay may padayon. Kanya si Anton kay pirmi na po kong tunulan og tagay. Ako na lang niingon nga sakto na kay nalipong nako. Pero ingon siya nga dili kuno ko pandang og tagay kay mao man kuno akong gianhi diri. Aha ka jud niya ba? Basta ako ani kay nagsandig-sandig na jud ko ani kay nalipong na yun ko. Unya tawd ana kay hanasag kong giguyod pagawas. Ingon siya nga manguli na daw mi. Pero ako siyang giingnan nga mananghid sa ako ni Buds. Pero ingon siya nga di na kuno kinahanglan kaya nag-enjoy na kuno pod kay to si Buds. Sa motong naabot yun mi sa iyahang sakyanan. Og nahubog naman kay ko ato na mahala na pod ko kung aha ko dalhon ani ni Anton. Taud-taud ana, nakabantay na lang ko nga murag ni honong man niyang sakyanan. Nangadto na pod ay mi sa may duol sa daplin sa beach. Iyang gabrihan ng portahan og iyang kong gipahigda didto sa iyang paa. Og bugnaw gyud kaayo ang hangin. Ingon siya nga didto sa dawmi kay para kuno mahuwasan na ako ang kahubog. Og didto kay gihigda-higda lang ko. Gifeel na ko ayo ang kabugnaw sa hangin. Gitawag pa ko ni Anton. Abi niyag nakatulog ko. Pero ako siyang giingnan nga wala ko nakatulog kay gahi naman ang ako ang gihigdaan. Ug nikatawa ra na siya ingon pa siya nga giniha pa daw na didto sa bar. Og didto, naingon si Anton nako nga kaginiha ra day ko niya gisundan. Before pa daw ko may nakasulod sa bar, nakita na daw ko niya. Sa motong iya kong gisundan. Nalingaw ko no siya nga galantaw sa kuha nga ning sulay og tagay og gasayaw-sayaw. Ning duol lang siya kay naglagot siya kay na ako noy mga lalaki na lagi nga nagduol-duol na og naan ako noy muhawid og nagsayaw-sayaw. Sa motong ni duol siya sa kuha. Og nagpadayon rami sa pagistorya ni Anton ana. Nalingaw kay ko sa kuang pagbarbar. Og hantod sa nagpataka na sa naghikap-hikap si Anton. Unya ako, kay nakainom lagi, ako'y nipadayon. Ako ang tangtang ang butones sa iyang polo. Og dito kay ako siyang gipalamian. Og nakaingon na lagi na si Anton nga lami lagi daw ko ayo og sulayan daw namo didtong dapita. Gibira-bira pa na ni Anton akong buhok nga makahangad na ko. Og nagpinaakay dyan mi didto og naadyoy na hitabo. Nagpahuway pa miya na kadyot dayon iyan akong gihatod pa uli. Dadto ra dapit sa duol sa ilahang kaante nga makita ra niya ko nga makasulod sa balay. Pero before ko ninaog ana, nikakos kaayo ko niya. Pinahuot kaayo og wala ko kabantay nga nakahilak na ko. Munaog daon ta ko pero nakabantay si Anton nga nihila ko. Nangutan na siya gano. Pero wala ko nitubag ana og nigakos kog balik siya ha. Huwag ako siyang giingnan nga mingawon ko nimo. Nikatawa ra na siya og niingon nga naara daw siya permi og dili ko angay mabalaka. Nakaingon siguro siyang naghinubog lang ko ani. Pero nagakos lang jud ko ni Anton ani. Ug siya kay nagsige na pod siya I love you sa kuha.
ug daghan siya mga assurance nga dili lagi daw siya mawala ug naara siya. Mas nabalaka pag gani daw siya sa kuha. Pero nagakos lang ko ni Anton ani. Ugandod sa nananghid ako siya nga moadton ako ug ako siyang giingnan nga moadton ako. Amping si mong lakaw pa uli ha. Sa mato ni naog na ko ug niingon pa na si Anton nga hulaton lagi niya nga makasulod ko sa balay. Pilakaw na ko ana kay wala na ko nilingi siya ha ug naghilak gihapon ko. Ug pag human atong gabi una, wala namin nagkitag balik ni Anton kay nabisi ko kay finals naman namo. Unya si Anton kay medyo busy po. Unya katong time nga nahuman na jud ang ako ang mga exam. Kiningon si ante nga manghipos na daw ko sa akong mga gamit kay papaulion na kuno ko sa akong mama karong adlaw na jud daw kuno. Ako pang ginan si ante nga wala pa ako makleared. Pero niingon si ante nga okay ra daw kay nahuman naman ko nung finals og mobalhin naman sab ko. Wala ko'y nahimo ani. Una-huna, gadali yun sila nga paulion ako. Sa motong, nanghipos na lang jud ko sa ko ang mga gamit. Wala na lang sad ko maglangay kay maikugisap ko sa kong auntie kay gusto naman po niya na mulakaw na yun ko. Pag human ako panghipos, naningkod-lingkod lang ko kadyot dayon, niadto na kog terminal. Nagsakay na kog van ani, pero wala pa isulod ang van. Gilingkod-lingkod lang ko ani og layo kay akong pananaw. Unsa kay mahitabo namong Anton ani. Murag gikapoy na jud ko ani. Dayon, niring na ang phone. Si Anton kinanawag pero wala na ako tubaga. Pero daghan na kay siya mga message. Nangutan na siya kung unsa kuno kong orasa muli sa mua o kung kanusa daw ko muli sa mua. Kay ihatod ra daw ko niya. Ug ako siyang gi-replyan nga naan ako sa terminal. Nagsakay na kog van. Muli na ko karon. Daghan pa daw kog i-message sa iya ha. Pero nagsige naman na siya panawag. Sa motong natingala kay siya kung anong mauli na ko. Ako siyang giingnan nga humanata ng finals nga exam. Clearance na lang ang kulang. Pero sa sunod na lang, kay papaulion ako. Og nanawag dayon na siya. Og itubag na lang po na ako. Nangutan na siya sa kuha kung asan ako, kay siya ralagi daw ko na ihatod. Kay mananghid na lang po daw dayon siya. Matubang na daw siya sa kuang pamilya. Pero ako siyang giingnan nga mao jud nay dili dapat niya nga buhaton. Daghan pa na siya gistorya kay lagi kapuya na daw ni siya sa moang sitwasyon nga tago-tago lang daw. Gusto daw niya nga makigistorya na sa kuang ginikanan. Pero ako siyang giingnan nga dili yun pwede. Ug mas okay gani kung mobalik na lang siya glarga. Pero niyon si Anton nga nakadesisyon na lagi siya nga di na siya mobalik. Ug gusto lagi niya nga matubang na sa kong pamilya. Pero wala na ko mitingog ana ug ako ang gipalong ang tawag. Nagsige pa na siya tawag og balik pero wala na nako tubaga. Og daghan pa nag-message si Anton sa kuha pero nilarga na ang van. Naabot ko sa mua nga gaguol kay ko pero wala lang ko gapahalata. Nagdungan pa mig panihapon tanan. Apil silang angkol og silang ante. Paguman ato kay nisulod na lang pud ko sa akong kwarto og nagigda-higda og gatan-aw sa akong phone. Napanay mga message si Anton og daghan pa kay na siya tawag sa kuha.
Pero wala na jud ko nag-reply kay Anton.